Isgutanan pa sa grupong Transmission Piston Southern Mindanao Region ang desisyon sa pagsalmot sa ipahigayong transport strike sa grupong Manibela sa Kauluhan sunod semana. Sumala pa ni Larry Argiles, tigpamaba sa Piston SMR sa pagkikinabi sa GMA Super Radio Davao nga magpahigayon una sila og panagpulong aron hisgutan kung mosalmot sila sa transport strike sunod semana. Pag-angko ni Argiles nga dunay koordinasyon ang mga transport group ngadto kanila aron maglusad og lihok protesta subay sa naggikatakdang pagpanakop sa LTFRB sa mga public utility jeep nga unconsolidated subay sa PUV modernization program sa gobyerno. Apan gipasabot sa grupo nga dili direktang maapektuhan ang pampublikong transportasyon dinhi sa syudad sa direktiba sa LTFRB. Ilabi na nga adunay laing modernization program ang Davao City nga mao ang Davao Public Transportation Modernization Project. Inoon gisiguro ni Argiles nga lauman ang laing aktibidad nga pagahimuon sa grupo ug galing dili mosalmot sa transport strike. Kinumduman nga gianunsyo sa grupong Manibela dito sa Kauluhan ang laing hugna sa transport strike tungod sa gikatakdang pagsugod sa pagpanakop sa mga unconsolidated nga mga pampublikong sakyanan sunod semana.